simbahan kami nagtapong. Sa sulod sa simbahan, sa kahayag o kahilom, nagiusa ang pagtuo, usara ang tuyo namo. Walay kusog nga tingog, pero kusog ang pag-ampo. Kayang among gisangpit ang Dios nga buhig yud mao. Mga luha ug kalipay among gidala tanan, mga kabalaka, mga kasakit among gisangat sa altar. Sa dihang kami miluhod, ang kasing-kasing miandam. Kayang Ginoo namin ug motubag sa panahon gyud. Bisan hinay ang among tingog, kusog ang pagtuo nga naghiusa kanunay. Ginoo, church prayer meeting kalag naghiusa sa matag pagampo, paglaong misidlat. Church prayer meeting gahom sa langit, sa dihang kami nagampo, ang langit mitubag. Walay pili, walay labaw, tanan magkapareho sa presensya sa Dios. Tanan magpaubos gyud ang pag-ampo, dili lang pulong nga gisulte, kundili kasing-kasing nga bugos misali. Sa matag pag-ampo na ay kadena nga naputol, na ay kalag nga naayo, na ay paglaom nga miturog. Bisan dili dayon makita ang tubag, padayon gihapon sa pag-ampo. Kay ikaw matinut anon gyud. Sa pag-aampo kami nagluhod, sa pag-aampo kami mitindog. Jesus, ikaw ra ang among kusog. Sa pagtawag sa tanang panahon, ikaw among sangpiton. Church prayer meeting, kinabuhi gihalad sa matag pag-ampo. Ang imong kabubuto namong sundo. Salamat Ginoo sa simbahan nga nag-ampo, sa katawan nga nagiusa sa pagtuo. Ang among kinabuhi, ikaw among gisangat, hangtod sa hangtod. Ikaw ra gyud among Dios.